Ang pasidungog gihatag atul sa selebrasyon sa ika-95th nga anibersaryo sa Misamis Occidental kung asa gihimo sabang Health Provider Summit sa lokal ng gobyerno. Nga gipanguluhan ni Governor Henry Uminal ug giila ang dedikasyon sa mga Barangay Health Workers ug Barangay Nutrition Scholars sa barangay. Nakigduyok sa selebrasyon si Senator Lito Lapid nga nagila sa sakripisyo sa mga Barangay Health Workers panahon sa pandemya. Naghatag sab og papremyo sa dance contest atul sa selebrasyon si Pangasinan Governor Mark Lapid. Mapakalaga ang kanilang sa lipunan ng mga barangay tulad ng mga tanod, at iba pang mga barangay official na dapat kilalanin natin sila bilang permanenteng bahagi ng barangay public service team. Maraming salamat sa mga iyong dedikasyon, pagsisilbi at pagmamahal sa ating bayan na mga barangay health workers. This summit is not just a meeting or a conference. It is a celebration of our health providers. Your unwavering commitment to public health who have served even to the farthest and most vulnerable communities in the province. This summit is a moment for us to reflect on your extraordinary contribution, but it is also an opportunity for us to look ahead. We're living in a challenging times. The global pandemic, which started in 2020, have exposed the vulnerabilities in our healthcare system. But more importantly, it has highlighted the importance of primary healthcare workers like you nga nagpakita sa galing. Without your work on the ground, our response to that crisis would have been far weaker. Gipasalig sab ni Governor Uminal nga magpadayon ng paghatag og suporta ug training sa mga health workers sa paglig-on sa sistema sa pag-atiman sa katawhan. Gipahigayon ng aktibidad dili pa lamang dugay sa Bayfront Arena o Roqueta City nga nagtigo mga tanang health providers o nutrition scholars gikan sa tibuok probinsya aron sa pag-ila sa ilang pagpaningkamot sa paghatag serbisyo sa publiko hilabi na sa labing huyang nga mga komunidad. Highlight atul sa aktibidad ang Bini Dance Showdown kundi nagpasigarbo sa ilang talento ang mga partisipante gikan sa lain-laing LGU sa probinsya. Nasungkit sa Tanggob City ang ikatulong ganti og nakadawat og 63,000 pesos. Ikaduhang ganti ang Tudela Municipality nga nag-uli og 113,000 pesos. Nakabot sa Misamis City ang Corona ug nakadawat og 144,000 pesos. Nakadawat og consolation prizes nga tig 20,000 pesos ang mga ubang LGU nga ni partisipar. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.